lamang ang imong gugmang giahak. Upaya kinindughan ko aron dili ako masukama. Unsa mahinungdan imo akong gitaligdan. Sa walay igong nga rason imo akong gibiyaan. I know you feel like you want me, and I guess in a way you do. Holding my breath, I'm reveling emotions. I need some space to think this through. Call me all night long. Sana. Dear M.O.R. Dear song, M.O.R. song. Mayong adlaw kaninyo diyang tulo. This is English. Grabe, you guys are really comedy. Okay. Give me much, very comedian. Comedic. You guys are very comedian. I keep on laugh. Kring Oaks. Kringaling Oaks. That's why I really love listening to you. To the both of you three. Muna na sila na grade 2. Joke lang to M.O.R. Ay? Di bawi siya. Gusto pa na rin. M.O.R. Bago lang ko nahimong pulis. Ay, pulis pala to. Ay, MR! Sugulan ko na namang H. Cellophane. Dili pa di joke niya police. Si Cellophane? Siloph. Police. Police. Itago lang ko ninyo sa pangalang si Ralph. Ogas na si Jungalan nga Ralph. Nawala akong motor. Di mo? Alay. Ito na yun. M.O.R. na ako'y college batchmate. Nga itago na sa pangalang si Trina. MR, ko di college ga. Class, batchmate. Itago sa pangalan Trina. In fairness, gwapa man yun sa M.O.R. sa una pa. Paaya sa ano up. Pero wagi ko nang uyab niyan tong college pa mi. Kinapa siya uyab atong atay. May bayo kevs kay ay siya bayo. Oh, nakurat na lang ko M.O.R. Kaya nagkita mi utro o naibawaan ako nga wala na siya uyab. Siya kaya kaya bera Oaks kaya pag atik sa mauwis na siya bayo games. Bosa M.O.R. nag-heart-heart ang akong mata. Sa heart atam sa Oaks. O para na ako muna ning sinyales para mo ako na yung manguyab kang China. Sa Oaks, Julialis answer na tatuwi M's. Bayo M's. O din na nagsugo ng akong gugmang giahak. Should have just looked at Julialis sa Oaks. Hi, Trin. Uy! Ralph! Staman! Is grabe, wala na gigayap. Kinakita na ko sa mong Facebook ang single na ka. Overset kayo. Grabe sad kayo ng pangutana. Bago pagkanta nagkita, diretso man dahil kasama. Dili, excited sa kung nakita ka karon kay. Siyempre, nakita na ko sa mong Facebook ka. Wala na kay boyfriend. So, siyempre, mag-anime. Ito makita na ko sa mo. I'm very excited nga. Kabalo ko wala kayo ba? Feeling ako na nagkay-chance, di ba? Yeah, bulag na mi. Ay? Mas mag-luyam na ka. Napakay feeling sa do? Wala man. Kapoy lang ko kay explain sa mga tao kung ano. Kaya po, klaro yan. Edit na may bawa na do. Iban to sikat. Pag-edit niya? Kaya po, klaro kay... Sa mga... Wala naman kapagin mo. Didinigin na mabalik, di ba? So, sabi na ako yung chance na lugar. Ay, salamat kaya. Feeling na ako nagiging chance. Ko bitaw, sige ka, permintin lang ka, sige,
Pag binuang, uy. Excited sa kay ko kaysa ako edad nga 12, SPO4 na ko. Kaya taga-schooling ko karon para sa ako ranggo sa pulis. So ganahan kay ko bagay asa mga raid na ako rin. Siyempre ako nakapasirado sa mga planta niya sa kwan. Asit na to niya. Mayo. So mabuhi na tiga, nanong ko trabaho. Ipresa ko na college, nakadumdum ka. Nga ako malibre siya mo kwan na Nutriban o kwan. Triple S. Sana sila nga mga pagkaon. Kabalos ko ka Malbert. Kaya man dahil. Triban. Lunch? Oh, mag-lunch ko. Sabay ka? Gabi na, city naman sa gabi lunch. Actually, lunch and dinner na ni siya. Sige. Isa na. Mag-lunch ta. My threat. Threat? Nakay threat? Ako libre ba? My threat. Kala ba sakitin ka sa tutulan ba? Threat. Sore threat. Throat, manggod to. Ay, throat ito. Abi lang ko na throat mo na tinuod. Saan mo na throat? Truth, manggod to. Truth na. Sali na. Mga na ta. Sige. Sure. Sige na, kaon pa. Okay. Kaon na ni ka. May silupin nga blue, no? May silupin nga pula, gali. Ay, istorya na ko ta. Miyaw, eh. Trinby. Ano dating silupin? Nga na nagbulag mi. Ikaw, bulag pag get over, Ana. Dili man, girl. Pangutana, about, Ana. Ano tayo mo ko sa una nga? Ana. Kaya nabiya kay Madto, di ba? Ano, bulag mo magamay siya ka Grabe, dugay, pudbegid mo ba? Mga 2 months. Ay. Wala lang mo rin na, Di ba, uya pa ito ba? 4 years, siguro mo? Yan, nakitaan mo na ako nga, namuhi nag-text ako laing babae. Mm. Tingnan ko niya nga, menu na daw siya. Ay! Really kan lahi mo nga story Oh, lang mo lahi mo nga. hala. Lahi Mo mo nga story kan kuan man ni. Wala mga na-text nga doon, na siya doon ka anak. Gerald. Ano nang bulag dito mo ito? Dili kay kanang si Kuya Manggod. Kanang every time mamisita akong uyab sa amo, mag kuan manggod mag dabog-dabog si Kuya ba. Yang usahay hadlokon ang lalaki. Ba? Kana bitaw magbisita og kanang bisita og gabi akong uyab nga maghasi na gani siya kanang iyahang sundang. Ay. Madlo kong uyab tanawa. Ano gusto ko may mong kuya ba sila gusto siya sa imong uyab? Nigibak na siya. So okay na sa mga mabisita ko sa inyo? Grabe ka stricto ang kuya. Ikaw, kung makaya ni mo akong magulang. Sama ka nga. Pulis biya ko diri. At least makita sa imong kuya nga. Inana ko katarong kaya nangatubag ko sa inyo ha. Gwapo yung kuya? Gwapo. Fights. Uy, saman. Nailom lagi ka tiya. Excited kung kita si kuya. Kaya, wala, lain lang. Adok ka kano. Loy! De. Kuya lang kadlong. Wala ka kay kanang kuan na to si kuya kanang ikan na to siya nag kuan ba firing squad sa mga unong katao lang po. Actually, ko lang okay, syempre primero na ako makabalik sa yung balay. College biya ako nakabalik dari niya yung kuya biya to biya sa laing lugar. Nato siya sa Lumbia sa una. Rina! Hey! Ano yung kuya? Pero kailangan siya sa Rina! safety. Hey! Ano kuya? Rina! Kois! Hey! Kois! Rina! Kois! Hey! Dino. Rina! Ano sa tambal yung kuya? Masakit. Ay, dahil kung gwapa nga igsoon. Ay, May gabi. Ano ako kipali? ay nakoy bisita. Hindi ay ito. May gabi. Kiso ni bisita ni mo, Tina? Remember ka ni Kuan, ni Ralph? Bitawang bata nga magdagandagan nga. Nakikibutan ni mo. Yung ano na may pulis din sa balay? Si Ralph, nakatong bata, bitaw nga gadagandagan nga may brief. Karon dako na mangod siya, nakaskala na mangod siya. May Sa gabi. pangalan ni mo, si? Si Ralph. Ay, Ralph. Kung doon sa na sir, baka tumangihis yung banggira sa sir. Tina, dito ko ito eh. Dari sa Sama niya. magagawa sir. Andiyan na ngayon eh. Oo, sama niya. Saan mo ni? Sa pasabutan eh. Anong namang lalaki doon eh.
namisita. Usa? Muna kayo nabulas yung mga uyab? Tiligi, hatod Tanan na po yung sa kalalaki doon. Muna magyabo na. Gihatod mangod ko niya. Then, para safe daw ko, ako na lang po siyang gipasulo dire. Masaligan ba na? Oo, masaligan na. Pulis Mura ba? magnaong palang chick boy yung mga yun eh. Pulis ba ya? Pulis. Mobitaw ka na, okay, polis. Tarong ka kay pulis na. Grabe mo ito kalokohan tos major, kanipang SP pa. Sigurado ka ni? Pero mga pulis na pa, kayo magpagkaulitaw-ulitaw, bisig minyo na. Dili man to pareha sa kanong mga amiga ni Dayan Joy Maglente. Amiga Bro. ba yan ako ni siya? Kababata ba yan ako ni siya? Ako'y bahala ko na niya. Bro, pili na ko ani, mura naman ni di maayo ni nga pagkapulisan ni. Stiga na to. Ralph! Ay, Brad. Mga awon sa ta. Sige. Trina. Palit itong Cox. Sige, palit ko Cox. Palit og Cox. Sige. Sir, apel lang sprite, sir. Ay, dili ko. Katong sakto? Wala ko spacing. Ralph. Sir, Brad. Kablo ka do. Kaya akong manghod, palangga ka na ako na Willing ko magpakamatay, pala na ni kong manghod. Kaya mo lang lagi nabili na ako. Sa among ka 65 nga magsuon, siya na nabilin. Wala tayo dahil mong parents. Ay, problema, sir. Dili, 65 itang dungan mital ng gawas. Oh. So, isda? Problema, sir, kay ate man magkina ko Trina, sir. Idol magkina ko sa sir. No, sultihan na sinadawan, mong naman mo doon, hindi ka magsalig. Wako kung pulis ka diya. Ay, dash, apo ko, kung ayaw ko sa kung baby. Di ko gusto masakit na ayas. Ay, sir, pati ka siya ayos, sir, kay Julabibs, manong sa Jungko Jungko. Jolabim kaya ayas. Julabib Oaks. Ano ba yun? Ay, sir, sama pa ko talagang si Brendolyn. Ababe. Di ang ako naman ko diri. Gusto na kong hindi na ko gusto mamakagpanin mo. Sa imong palang forma. Sa kala paging imong profesyon nga na polis. Burag, basig, hilig kayo mo magpasakit ang mga babae. Dili, sir. Di ko gusto nga masakitan niyang akong igsoon. Do, bisa magpulis ka. Pero may bawang gina ako nga na kay gibuhat niya daw tansa akong igsoon. Nga anong dahil mapriso ko. Kanay imong shoulder, mubalhin na dia sa imong tuhod dapit. Kanay imong tuhod, ako na ibalin sa imong mga aping na. Ipan-dislocate ako na imong mga joints. Kung nakakay buhato nga dili maayo para sa akong Ay problema sa ko, sir, kay sa amin, training magiging maayo nga apoy ko sa training, hindi mapasakit ang babae. Mao ba? Mga DJ na may pasakit ang babae, sir. Pulis, dili man. O sa katinood nga, basta mga pulis daw dagan chicks. Tubag na ba? Dili, sir. Dili na tinawag, sir. Sa marami pa sa istorya, sir, nga daghan ako ng chicks and DJ, dili ka pa na tinawag, sir. Ito itong istorya ni Dayan Joy. Kadominyo, Carl. Bay, sigurado lang ka. Pasensya ka, pero di kaya po nakaw dawat. Dili sa ingon nga nangaon ta karon niyapon ta dili dawat na ta ka. Ako matado, nagkatutok si mo. No? Dahil di mayo nga buhaton, ha? Pasensyahin na lang kita. Laing ko. Sa ako pang gingon. Willy ko magpakasala para lang sa ako manghod. Uy, sumang ka. Hindi na pagawas na to sa gate na mo. Wala na ka nitingog Wala Nadlock na ka no. Uy, ba't isog yung ko? Matong bayot, Mr. Yoy? Sis!
Hadlok, timong Magani kuya. ka katanaw ganina. Di naman gani ka sige na kagtulon pagkaon. Siyempre, sa ospital, sa mong kuya. Niwan, ang agi ito galagat, itong Dili mata. na ako, di na ka mo balik. Di na ka mag-text na ako. Dili yung text ko siya mo lagi. Ay, Pero meron mo ba? Kaya naman na nimo. Dili, siyempre, kikaroon nga, bago pa, siyempre na, kuhan pa ko murag, napa ko sa nesting period. Nesting. Wala pa ko sa comfort zone. So, siyempre, murag, nangangapa pa yun. Pero, as days passes by, siguro, siguro, balik-balik. Ay, problema yung kuya. Makita lang niya nga ako dire, di lang niya makita, magtabot-tabot, dito sa Bingalahan o sa Kalamunggayan. Ano, problema. Story raman na niyo taman. Like? Di raman mo taman yun. Bisa mag-unsalay may tabo, lauti ka. So, bisa mag-unsalay mong kuya, diya, bisa magsimagan ko siya Wala matari. ko ng istorya itong isa. Love daw ko niya. Pero Di ba, pag niya sa akong kuya, wala naman. Di ba may parehata na? Di ba pra mangyapon? Di ba parehata ng lalaki? Eh, gina, parehata ng lalaki. Mo mangyapon ang istorya nila kay sis. Sus, Ito parehas abi ni ng mo, lalaki. tanawan, dagat to. Di ba na ako yung dagat? Oo. Puro man isda tanan, pero di ba tanan bangus. Ay, lahat yun na to. Sayang ipareha. Mo gana bangus. Okay, sayang ipareha tanan. Galunggong man akong gusto. Pareha ng guano. Okay, kung ka nga. Halos tanan lalaki ko na. So meaning, halos tanan, meaning, diligid tanan. So na ako sa, labot, ha? Ay, no. Basta ako istorya lang sa mo, ha? Wala ko na mugos nga mutuo ka. So, mo ginang Ang istorya ako mo lang. sila, ha? Wala. Ay, Wala ko yung nga mutuo ka sa kuha. Ang ako lang, ha? Gaya lang ko chance ipakita sa I'm not forcing you to wala ka believe me, man. nagingon nga mo to ko sa imo nga. Basta kay saba lang kadaan nga minyo ka na. Dili, ay, di ko minyo. Dili man ka. Huwag mo nangunta na si Dayan Joy maglente to. Ulit ako, serious. And willing ko nga, Butang moral. willing ko ifon siyang buhaton sa kuha. Kung gabi nakakapagaligo, ikaw na bahala. Basta ako lang, wala ko na mugos mo to ka. Ako lang, kailang kong chance na mapakita sa mo kung sa takalab. Brad, karon tama mag-read ta karon Brad. Nandun sila karon nag-text na ako. Dito daw sila sa may kantong kuan, Kali Apiki, sa may Way Guapo Street. Sige. Asaman? Skatita. Pera. Graban. Amo to hang grenade. Adyo lang bi triangle itong gamit to. Wala ko sparkler. Abi akong balabi tapos gamit ta kanang kuan katong. O kana larga. Saan mo mo papel dili ha? Sabi sunod ko lang bag. Abi mga gabas bi tigi buguban po sung ni. Asa ka pulis tani karpentero. Amo to eskwela na bili na sagno. Amo ni mula sa tao dugal ko. Amo to rat. Oy, mga keda, where's na chumo? Sama chumo na notch. Mga chew. Mga juno na sang. Aw dali aw. Shito sa sekap. Abi ako to lang. Yup. Nag-awul na sad. Kita rin nakabalong ko, kita rin gitiksan duha di ay. Kita rin may nag-texting. Sa mga ng GM day, kita rin duha. Basta mo na karon. Kanira mga item ato nakuha. What is suspect? Sinabi? Pero 4 ka kilo man niyo. Bi? Pero ni mga itim ani. Ay di ba uho sil. Ring silupin. Kani di ay. Abi, bisagbot bitis na Bi. Bermuda man. Dili ni. Sa. Ay kani yubik na stop. Oh, naala oh. Wag yun na masap ng tanis pa rin kanina. Sino Kaya na ito nakikita lang ako to. Ako ng lalaki, wag nakaikyas gina. Grabe na kadagan bigina. Kani ako na to. Yata na bros PDA ato na ni safety sa itong mga balay. Pinabi? Oh no, 4 kilos man isunani sa mga 7 million siguro. Dua-dua ta. Oh sige. At 3.5 na. Ako na inong nga wala tayo na recover. Ino na to nga, wala da. Ato yung nga wis. Sao man na to ni. Sige lagi na may sana ni ba kapoy, gikaya ni ba? Abi ni nga raid ba? Kapila ni nga barangay nga raid ato, watay kakadakpan. Kabalo ka, nakoy nadawat ang atis, brag. Mogi daw ni siya ang mga kapalaka diri. Ay kabalaka. Masaptan na ginato ni kadugayan ba? Lagi.
unsa man ka, murag gikapoy mangid kay ka. Ay, bagi kami nag-grade ba grabe nga gukod. Uy, gikan man din mo grade. Nganong ani pa man ka dis balay nga. Grabe nga gukod, Bilanuy ba tama upol? Uya ka mo. Marathon. Ya, Bilanuy ba may nag-grade? Tapos dapat ako, pag mga ako, panagatan naman. Dapat ako sa siblings. Dabi, uli na lang sa inyo ako. Dito na, pagpahulay ka. Hindi, gusto lang ako makita sa imo ba? Nag-isip akong slacks. Dabi, naamoy na ako, naamoy na. May nahuli ba kayo? Wala kami nadakpan eh. Party you kay ba? Wala gini. Mas grabe na ako andam sa kumpusil o akong pusas. Dabi, wala yung miski identification sa inyong na kuan. Naman dakuon na itong lalaki pero akong kauban mo ginakauna ko. Nadasmag pagkita tuslo bang ulos kanal. Ibot pala ako. Nagrabe kito nga rin, kay kami ng duha. Namoy ko, kaya ako kaya sindikato, dabi kaya pag-ihaw dito. Di, saan ba ito? ay kamo ditong nangadto sa upol. Kay ang raid man doon lapasan. Lagi, nasayop pa siguro ito. Sayop mga GM. Brad. Sabi. Ito na. Mo ni Raspberry. Misita na kay gans trabaho ba ni? Dapan lang, nilabay lang. Trapbay lang siya ba? Unsa kuya, murag sakit mo lagi mong tiil. Unsa man na imong... Unsa man na imong tiil na murag magikan ka sa basakan. Palay ka, Brad. Gaw. Wamo ko naman tanan ni Morab kung mga... Nadasmag ka? Wala, mo bagong design ron. Ay? Ashwash. Gisige nga. May mga amorsiko yung mga kuwan di. Ay, palakaw na si Ralph. Ralph, lakaw na Ralph. Ay, pag pa man siya niabot, manihapon pa ta. Gusto ko mo lakaw na ka kay naman may istorya ang importante ni Trina Mangga. Si Onan ako, Trin, ay niya. Oga! Ayo ha. Brad, Onan ko Brad. Safety na imong pusil diya ha. Ay, naraman din. 5 may kabok. Ayo, bye. Trina! Oo. Orag nagkadugay, mura nagkalami na mumayo ni Ralph. Nga, suya ka? Type na ko siya. Di ba ginawa ko sa imo nga, di siya maguyab-uyab, bro? Sa may problema, ana, wala pa man pasad na ako sa gisugutag. Pero klaro na kasi mong gestures. Kano kasi mong gestures Spell na... gestures. Ay, lihok pa lang nimo, klaro na. Lihok pa lang nimo, klaro kayo nga, murag ganahan yung kay ka. Sabi na, dili uyab nga ang... Tanawa ka kakabantay nga, nag-brief na sa ikaw, nagpanty. Hanggang baya, dilis bala wala tayo aircon. Hagas. Di naman gusto makita pa ni Ralph, Dre. Magpalayan ng laki, ha? Ano ba ka nga mga polis? Lisod ka na, chick boy lagi ng mga polis. Nako, dili ko pareha sa mga friends niya nga. Kanang di ka bala sa ilang desisyon. Rina, lisod, ano na ha? Unang maminyo mo pohon. Kanang mga polis, lisod kayo na, what if kumapusil ang simpa ko? Oh, sa'yo kay ka mabalo. Luoy kay ka. Okay raman ka na may benefits. Isa kong regular. Di lagi. Ako lang ba? Ang akong ayaw na nga si Ingon nga wata kagipayabuyab. Okay man ha. Pero ayaw lang si Ralph. Kaya ako nakita nga parang lisod yun kayo. Ano ko'y pangutan na sa imo ha? Nganong dili man kay ka sa kang Ralph? Kita lang ka nga nag-uniform siya. First day parang mo siya nakita. Dili na dahin ka sa iya ha. Unsa may problema sa mga pulis kuya? Ayaw lagi pag basta, there's something you don't understand. Di daw kaya nga masakitan ka. Delikado ka ng mga trabaho sa mga pulis. Palihog lang, Trina. Sige, musugot ko nga mag-uyab-uyab ka. Basta di lang si Ralph. Dili ko ganahan nga si Ralph. Dito sa pikalan! Atay boss! Atay pikalan! Dali boss! Okay. Atay boss! Atay boss! Oh, tara. Tingala to, isa! Batay! Batay! Batay pikalan mo limot boss! Sabi nga naman sa kamay isan! Kapay ka limot kita na dua! Sa bibisyo mo rin kamay isan! Sabi ni mga... Ay... Bakit sa imburnal boss! Sa pasa boss! Ay, isa kayo naninagrin na tuwi. Excuse. Basta isigari ka ba? Sorry, disturb. Hoy! Hoy! May bigas man! Batay! Ano po sir? Tergal mo na, di ba?
Ay, paglihok niya. Itaas mo yung mga kamay! Isaat yung mong tumakay! Ay, paglihok! Iswish yung liyo ko aki. Ay, gabi. Kapoy ko siya ba? Sakpan na ginato, boss. Ay, gabi. Ano, sa boss eh. Pero ito niabot na natang maramag. Ay, liyak! Kasi mong kamay! At, mupalag! Ay, liyak! Ikaw ba? Ay. Atubang! Atubang! Hina-hina, atubang! Ha? Ral? Usa. Ral po kayo nakita. Nga? Anong kailan kailan ka ni boss? Sa man ni boss? Sa man ni boss? Kailan mo boss? Dagat! Ano sa boss? Mula ka sa boss? Mangita sa kukuhan boss? Huwag mo ninibala kung posto lang. Ano? Ral. Brad, palihog lab. Huwag ko hilain pang inabuhi, Ral. Kung dili ka ni Ragid, Ral. Ngano inanay mo pero itong story sa Gugmang yun. Nagduga man yun. Aba. Ral, kanang maluhi ka lab. Huwag ko hilain pang inabuhi para mabuhi sa kang trina kong dili. Kani Ragid. Sayang po ganun, 5 kilo ba? Di pa first class ni, Bi? First class na. Echari, tibugol pa kayo. Ayun na isa. Tawas na. Aw. Masa patang mo na pantalya? Pantalya na. Pantalya. Muna isagol para mong tulong. Muna yung isagol ba para mong bula, para dagan tanaw. Amin na, Bi. Sige. Brad, ang inyo na ko si mo. Ayaw ko dakpa. Ipekis ako. Ay sabak ang trina. Magpadakop ko. Boss! Ano, boss? Tara ko pusas, boss. Bandamay. Giyangos ko, boss. Magpapriso ko. Pero please, ayaw. Pwede ba di ka magsabak at trina? Sige. Pwede ba? Ang sabi ako ingon na niya. Inga lang nga. Nag-recollection ko. Palug lang, magpadakop. Ay, nagdibog diha. Pandamay. Abe, sila pinimi. Boss, atong pusas mo. Pang kidis man ni boss. Sa ibuta sa kanang kwan index finger. Kaya ka? Nabalaka ko ba kay first time ba ini nga wala pa nakauli si kuya ba? Sagara mag-text man na siya kung di siya makauli karon kay wala gid di pagid siya ma-reach. Asa nakato siya karon? Train na to kay istorya sa mo. Oo, unsa man? Nara sila po si mong kuya. Ano naman sa imo ang cellphone sa akong kuya? Yung gipasopan sa... Close sa mo. Naasa sa Maharlika. Ha? Ako sa sa Maharlika nga, ang trabaho niya dito mas puntod. Sa Maharlika kay nag-raid me kanina. Kanya, nadakpan naman siya. Nadakpan? Wakadit lang, wala akong kasabot ani. Anong nadakpan man ninyo siya? Wala naman nadakpan. Usa na trabaho sa akong kuya. Usa na yung gibuhat. Ganon nyo mo siya gitakop. Nagpahuyot siya sa ginadiling droga. Unsa? O sige, let's say nga, nakita ninyo. Ano yung mo siya gidakop? Na ako kauban. Palo ka nga, igsuon ako siya. Na ako makauban. Imo lang ta siyang gipadagan. Na ako makauban. Tapos, na-executive order nga dapat ug kinsa manakpan. Bisan pag insa Ako nagpapatay mali na lang ka nga nakita din mo siya. Okay naman kay Maharlika pa man makagawas mo. Kabaluya ka nga. Kabaluya ka nga. Sa na lang akong igsuon. Sa na lang akong kauban tapos wala pa ni mo gigitan ako. Sa ako mas-iyaw. Wala ko ilaing choice ato. Bit-bit niya 5 kilo sa ginidala. Dili, nagdumot gid ka sa iya. Alat amon kay Simo nga nagdumot ka sa akong igsuon. Huwag kay dili sa nimo. Mao ba? Ingana tayo na mo balos na ka. Trin. Wala kay klaro. Kabalo ka nga ako sa igsuon sa nga buhi na ako. Iba tong trabaho, Trin. Magunsa na lang ko. Wala kay klaro. Ang system niya siya. Emo
heart torn between two lovers ko. MOR ahuj ang akong jublemas ha. Guilty ko kay napriso ang kuya ni Trina. Guilty Oaks kaya pearly shell ang ayok ni Trina. Gusto ko na ito, di na siya katubag sa ako. So yato age na siya Cage Oaks. Trabaho ng biyak ko diri. Trabaho siya buhara biya Oaks. Maron saan ako pag-prove sa iya nga love na ako siya. Maron saan ako pag-achik sa eyes at Julabib Oaks eyes. Please tagay kong advice. Watching kahay ko.